Sa upat. Hello. Nako diri sa kuan. Nice shake kay singa ni. Oh. Ano ba? Aman. Are? Oh. Para mamalit sila ba? Dara ilahang kuan. Ilahang tinda. Aray. Naitag 65. Aray. Alang milti. Tagpila yung milti? Nai 50. Nai 50. Nai 60. Naitag gis. Boy! Nadiri mga bata. Eh. Hello guys! Tinda guys. Ay. Muna ilang tinda. Nako diri sa among silingan. Indot kayo sa tindahan. 24 oras yan. 24 oras din mo, Glenn. Sige. Ay. Ano na sa bata? Ipi man na. Okay. Ipi man na. Kuan ba? Ihatag lang ako. Para asas para mubulong tamis balik ba? Bako